Hi guys, good evening. Guys, grabe no, si Milay. Kana bitawng makaingon ka nga kuyaw jud, kanang blessed jud kaayo si Milay, blessed sa iyahang pamilya. Blessed pud kaayo siya sa kini bitawng trabaho niya nga og siya pa di pud siya katuo kay siyang nawong daw dili man daw siya artistahon. So, hi, good evening. This is Manay Gina o welcome back sa ako ang YouTube channel. So, guys, atong topic karon is si Milay kay hapit na mo mag-open ang Pilipinas Got Talent o grabe ni si Milay kay di jud siya mahutdan og trabaho. Sila ni Robbie ang mag-host sa PGT. O makaingon jud ka nga grabe gyud ang Ginoo mo bless kay Milay no nga di gyud siya mahutdan og trabaho kana bitong sunod-sunod tungod siguro kay si Milay buutan o kana pang matinabangon ug wala jud bitaw siya na usab no since sa pagkadaog niya sa PBB hangtod karon daghan na kay siya show unya maulan jud siya wa gyud siya na usab ug matinabangon si Milay buutan ba no maliban sa swerte sa kay Jason ihang mga anak nga murag feeling nato no nagmana kay Milay sa kakulitan grabe jud ug karon na ana po jay another trabaho no mag-host siya sa PGT so makaingon jud ka nga tungod ani bitawng mga sunod-sunod nga mga blessings nga niabot sa kay Milay makaingon jud ka nga pwede gyud niyang swertiha mo nagiingon siguro no sa uban nga kung matinabangon ka kung maayong tawo ka mapinanggaon ka sa imong ginikanan no matinabangon ka kuan jud kana bitawng dubli ang balik sa imuha kay tan-awa si Milay grabe jud ba kuan kani bitawng siksik liglig ang iyahang mga blessings nga niabot sa iyahang kinabuhi so abangan nato guys no ang pag-host ni Milay ug ni Robbie diri sa PGT kabaluta nga magsira tag katawa ani kay basta naa si Milay aw makatawa jud ka kabalo na ta kung unsa si Milay Cantiveros so kato lang guys thank you for watching bye god bless everyone.